Lain pa yatuin. Anong pwede man yung daghan ng kwarta? Sus. Ay nang pangutana ma. Ang importante nakakwintador ta. Di manggod kay matingala manggod ta nga dali ara ba nimo nakapakwintador nga dako mo kay itong kantidad kwarta ha. Sa man ka ma. Uy, ina balik-balik kami pa paglubong na dira. Ay pa, speaking of lubong, nalubong na ba nimo imong muhon? Kung pangagi nga ba si sa badra kay makadungog tas. Madungog na silingan. Nakadungog ra ba ko ha? Nakadungog sa. Katong gikalintura ka, anak siya, kuot nun daw niya. Ay! Unsa ba kuot mo, oy? May pamaglubong ka dira kay hapon na. Talatala. Lami, Yahoo! Hi, auntie! Wow, lamia yung bayhana. Unsay lamia ma? Perting lamia. Lamia? Uy, hala, abdi ka ba? Gumaganda ang paligid. Uy! Parang nita ko Ay, way lami. Ay, so salamat yung kayo ani kay perting yun akong gutuma kay kabalo biya ka. May trabaho mi dira Muna nag-way adlaw ni sa jadi gutom. Ay, tara, magplastar na sa lamisa kay magkaon ko. Lamia jud ani ay kaning pan kabalo jud ko para ni sa ako tanan. Bahini pa mong mama. Gamay. Ay, tama. Sige ma, pagkuha og kape dito makilami din pan na kape, di ba? Sige, magkuha sa ko. Sige ma. Ano unsa may mga pan? Dahil klase nga pan, diha, napi burger diha. Burger? No. Siyempre, No, na burger. Special ba kadaho. Gumaganda ang paligid. Ay, kaning nakoy pick up line sa imo ha. Masa man na? Ay, kaning burger ka ba? Ay, sorry, dili. Ay, bulok ba yan? Pick up lines mong good na ba? Di ka kaon nun. Kung oo pa yung gisagot, di kaon na tika. Time pa. Murag dugay-dugay ako nag-discarte nimo ba? Ano sa label na to? Ha? Ano sabot mong level? Level up. Level 1, level 2, level 3. Ana? Dili. Unsay sitwasyon natong duha ba? Kung uyab na bata or di? Yun ana, di mong gusto. Gusto na mong nabalaan kung unsa na tanto ha? Di, kabalo ka. Na-appreciate ko na ako kung unsa imong pagtagad sa ko First date, tong una nimong adto sa balay, nga nakit-an jud ka ni mama, gihatag nimo tanan kung gusto, nihatag kag kabaw, kanding, manok ug uban pa, pero kabalo ka unsay gusto nako sa babae? Saban? Grabe. Taas, gwapa, puti, piti-piti, pero ang ganahan ako sa babae, kaya lang maestra. Ano kaya mong burger ng talaga? Kaan ka? Asa naman kagang? Hindi na ko ang tiwi. Ha? Ano sa siya?